Personal nga gibisita ni Mayor Seth Frederick Bullet P. Halosos sa proyekto nga construction of seawall sa Barangay Tagulo nga nagkantidad sa kapin 1 milyones ka pesos nga ang pondo gikan sa kagamhanang lokal sa dapitan uban nila City Administrator Attorney Amalu Tumapon Monroyo ug City Engineer Ronaldo Balisado. Ang tumong sa seawall mao ang pagprotekta sa sementeryo nga nahimutang sa maong barangay tungod kung adunay high tide ng tubig sa dagat moabot sa maong dapit. Ang seawall adunay 64.50 ka metros ang gitason ug ang gilapdon adunay 0.60 metros. Si Barangay Konsehal Crispiniano Sumalpong mipaabot sa iyang dakong pasalamat nga ana ang paningkamot ni Mayor Bullet Halosos sa kagamhanan lokal sa dapitan ang paghatod sa proyekto. Nasayran nga unom ka mga barangay ang nakapahimulo sa cemetery, ang Aligway, Silinog, Kanlukani ug uban pa. Ako mapasalamaton sa maong project ni Mayor Bullet nga dinhi karon iyang natuman nga may kantidad nga 1 million kapin sa pagsiwol kay kini sa unang panahon naabot gyud og dagat kanang luoy kayo ang ubang mga lubong kay kini naanod na bugha ang ilahang mga kuan agi sa kusog balod mao nga nakaunaw na kung pangigtabang dito sa city. Mayor, salamat sa mga project kay nasiwulan na gyud ang among sementeryo nga giabot og maabot og dagat. Para sa kuha sa mga silingang barangay dako kayo sa gikatabang kay wala na milaing lugar nga mahimuan pa og sementeryo. Mao man gani nga kining paggawas ni karon nga seawall nang sulputan na ning mga taga-Pikas barangay naghimo aning bag-ong ilang gipahilunaan sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Napay usa sa Pikas wa ko kibaw kinsay mga tagiya. Nadasig sila nga na kini nahimo na kay narangan ra gyud ang among sementeryo nga di ra gyud maguba.